Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kaputan, salamat kayo Diyos, dili nga higayon. Among itugyan diya kanimo Ginoo nga among kinabuhi. Gabi natin ang anak ko Diyos na magdala sa iyong kamisahe. Nag-apo ako Ginoo nga ikaw magpapalit sa paghatag ng strength, sa paghatag sa kaalam, sa paghatag sa gawang Diyos. Aron ang imo mga pulong, ma-deliver Ginoo sa matag sa kanamo. Ikaw magbukas ang mga hunag sa labutan. Aron ang imo mga pulong Diyos ang mga saktan. Madapat Ginoo sa matag sa kinabuhi. Ito gyud salid ka kanimo tanan sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen. Kung gibutangan dinhi og title nga The Secret of Great Faith. Ang sikreto sa dako na pagtuo. Gusto ba dako sa pagtuo? Doon ay sikreto ini mga kaigsunan. Now, ato ning sugdon yun sa pinaka-basic ngayon sa pagtuo mga kaigsunan. Pagtuo is kasa, is a gift. No? Ephesians 2:9, for by grace are ye saved through faith, and it is not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest any man should boast. Now, kung imo tanaw pagkadina, kanang word na it, nag-refer na siya sa tulo, no? Grace, save, salvation, of faith. Kanang tulo mga kaigsunan, gasa sa Dios. And therefore, faith is a gift of God. Gasa ni siya sa Ginoo. Sa Romans 12:3, ingon din na nagahatag siya kanato, ini gitawag og mission of faith. Sukod. Ang uban niyog the mission, ang uban niyog ang mission. Kung pasabot nga ang Dios nagahatag kanato sukod sa pagtuo. Diya sa Hebrews chapter 12, ingon din na, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So Jesus is the author. Siya ang nagpasiugda. No? Siya ang naghatag nini sa ato ang matabusan ka kaugalingon. So mag-iskutag faith din atong sugdon diya sa gitawag na saving faith. No? Pagtuo nga makaluwas, pagtuo na to kay Jesus Christ ingon natong Ginoo personal manluluwas. Ug diha na dayon ta mga kaigsunan mudagan gikan na mga pagtuo nga makaluwas. Mudagan ta kung gabiton ka ng mga pagtuo mga kaigsunan diya sa gitawag ito general faith to God kung unsay mahimo sa Dios dinhi sa ato ang matagusan ka kaugalingon. Now, dinhi sa Romans 10:17 ingon ang pulong sa Ginoo, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, kung atong tanawon pa kayo mga kaigsunan, kini lang siya ang sikreto kung saan nga mapatubo ang atong pagtuo. Ang Ginoo naghatag atong mission of faith, no? Gasa na pagtuo, pero kinahanglan kini nga pagtuo mga kaigsunan, kinahanglan ato ning mapadako, ato ning mapatubo, ato ning mapatambok. Ug ang pinakasekreto ni mga kaigsunan ang Romans 10:17. Ingon ri, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, kung natong tanawon pa tayo sa original na translation ni kining hearing the word of God, kining God ini nga word, is dili ni siya translated as Theos, God, but this is Christos, Christ. So, puti pasagutin ni hearing by the word of Christ. Pagkadungog, pagpatalingog sa pulong ni Kristo. Now, actually mga kaigsunan, kung mag-iskuta ang word of God, it comprises the whole Bible. No? Apila na ang balaod, it is still a word of God. Diba? Pero kung imong tanawon pa kayo mga kaigsunan, ang balaod mga kaigsunan, dili na siya makapatubo sa pagtuo sa bulutan. No? Ang balaod, dili na siya makapatubo sa pagtuo. Now, once nagbinsay ko mahitungod sa pagtuo mga kaigsunan,
sa akong pagtuo, magwapo na kayo kong mensahe, dito na kayo kong mensahe. Kay, giayo ko na ko tuon. So, pero pag humana kong mensahe, iyon ang usa ka, huwag ko isa ko ang store. Nakundin ko sa inyong awali. Then, I was sad. Tugod kay, as a minister, ingon nga, pastor nga, nasayo, nagakato na sa grasya. Now, wala na po sa ministry of death and condemnation, kundi na po sa ministry of life and righteousness. Diba? So, kung magwali ko din and if dunay usa ninyo din nga makundima, kay sunan I fail my ministry because it is not my ministry. So, bantayan na gapon kini pagwali na itungod sa pagto kay basig daghan makundim ini, di ba? So, word of Christ ang tulong ni Kristo. Word of Christ. Kung mag-isgot tayo, word of Christ mga kaigsunan, I believe na nag-isgot siya may tungod sa gospel, nag-isgot siya may tungod sa grasya, nag-isgot siya may tungod sa kang Ginoong Jesucristo mismo. Na kinilang ng mga mensahe mga kaigsunan ang makapabuild up, ang makapatubo sa pagtuo nga nasa tuwang matagusan ka kaugalingon. The gospel of grace. The Lord Jesus Christ, life, the tree of life, mula ni makapatubo mga kaigsunan sa pagtuo nga ihatag sa Ginoo ngani sa tuwang matagusan ka kaugalingon. Now, faith is opposite to law. Iskutag pagtuo, opposite na siya sa balaod, mga kaigsunan. And there is no struggle and self-effort in faith. Walay pagpakibisog, walay struggle, walay kaugalingon nga kusog. Diya sa pagtuo, mga kaigsunan, faith is trusting, and trusting is rest. Kung pasabot, mahulay ka. No? Dili ka makibisog, dili ka makusog. Sama sa inyong gibuhat karon, nagsalig mo sa inyong lingkuranan. Wala bikugin na inyong tingil o tinupo din ha. Tungod kay guna mo'y pagto, pagsalig sa inyong lingkuranan. Hallelujah. So the secret of faith, great faith is in Romans 10:17. It is gospel, it is Lord Jesus Christ, it is the gospel of grace. Okay, namuhimo ta karon og pila ka mga puntos mga kaigsunan. Statement of truth, no? Kamaturan. O atong i-pray sa Ginoo nga pinagi nimo ang kamaturan, makatabang ta nga mapatubo ang atong pagtuo pagsalig nga nasa tuwang Ginoo. Una mga kaigsunan, I hope nga mutubo ang atong pagtuo ini. Now una, there is nothing wrong with you. There is nothing wrong with you. Walay sayop diha ninyo. Walay bikil diha ninyo diha sa tubangan sa Ginoo. Kasubong mo itong pagtuo ini. Now, naanad ka mga kaigsunan sa traditional nga mga ministry na kasagaran sa mga appeal sa mga ministers mga kaigsunan o nga mangita sila og bikil diha sa inyong kinabuhi. They are looking for wrong. Mangita sila og unsay bikil diha sa inyong kinabuhi. Yan, ito ko mga kaigsunan nga kini nga pamaagi makapawiking, makapahuyang sa inyong pagtuo. Landa na ko sa una sa mga panimbahon nga before musimba, before praise and worship, mukanta sa now, create in me a clean heart, O God. What problema na? There's nothing wrong with the song. Then pagkahuman, ipasusya ang kaugalingon. Susiyon ang kaugalingon, aron mahimong takos diha sa tubangan sa Ginoo. O pasabot nga, mangitaon yun ang bikil. No? Mangita yun ang bikil. Dili sa sulod. Diya sa panahon nga mag-celebrate sa Lord's Supper, before mo partake sa Lord's Supper, request na po na susihang inyong kaugalingon. Kaya base dili mo tahos mo partake sa Lord's Supper o ang mahitabo makataon na hinon mo tunglo sa inyong kaugalingon. I would believe na makapabuild up na siya sa pagtuo.
Pag human sa mensahe, the message is about blessing. Ang appeal sa pastor kasagaran, mao nga, susiyang inyong kaugalingon, kay basin kung kini nga panalangin, dili mo abot, biya sa inyo ang kaugalingon. O kung ang mensahe about holiness, susiyang inyong kaugalingon, basin kung wala mo makaabot, biya sa kabubuton sa Ginoo. Ang inyong kinabuhi, dili maayo, tabangan sa Ginoo. Those are condemning messages. Dili makapabuild up sa pagtuo makaigsunan, hinunuha makaigsunan, mo'y makapahuyang sa imong pagtuo, makapalayo makaigsunan, diya sa imong pagpangalagan sa Ginoo. Dahil mga pulong may relasyon sa mga kaigsunan, mga condemning messages. Labi na kung doon na kayo gi-expect ka hiling, wala ka maayo. Labi na kung nag-expect ka o financial breakthrough, wala ka panalangin sa Ginoo. Doon ay mga condemning words usahay. Mingon ang tao, there is nothing wrong with God, and there is nothing wrong with His Word. There must be something wrong with you. Usahay ko na yung mensahe na tupad mo. Usahay ang mga tao, tanaw na siyang kaugalingon. Lord, kung sabi sa iyo na ito, kung sabi problema na ito, struggle na siya. Tuo na siya nga, bikila kayo niyang kinabuhi, tuo na siya nga, wala di siya pagtuo, pagsalig, nganto sa Ginoo. Pero ang real word ini mag-igsoon mo ni siya. There's nothing wrong with God. There is nothing wrong with His Word. And through the blood of Jesus, there is nothing wrong with you. Wala mo'y bigil, wala mo'y sayo, diya sa tubangan sa Ginoo. Ingon niya sa 1 John 1:7, if you walk in the light, as He is in the light, you have fellowship with one another. Kiningawod ko ganahan ako, and the blood of Jesus cleanses us from all our sins. So una, nagtuo ko nga kining if you walk in the light, nagtuo ko nga kung dili makasala. Kung dili makasala, yung sa mahingluan kung wakay sala. Dili mo ang interpretation. If you walk in the light, muni siya'y realm sa Ginoo, muni siya'y gingharian sa Ginoo, nga pinaagi sa iyahang dugo, iyahang gibutang dinha. And you as a believer, you're already walking in that light. Na mo sa gingharian na ng mga kahayag, you are already walking in that light. That's why we have fellowship with one another. O kang mayong pulong makiksalili, and the blood of Jesus Christ cleanses us from all our sins. The word cleanses din is present and continuous. Buti pasabot nga, nahitabo ni karon, walay undang nga pag-agas sa dugo ni Ginoong Jesucristo, murag waterfalls mga kaigsunan, walay hulong na yung paghugas sa itong matagos sa kakaugalingon, aron walay sala na makatakot, bila sa ito ang matagos sa kakaugalingon. Walay sala ka makaintra mga kaigsunan sa inyong kinabuhi. Because that word cleanses, kanunay ang dugo ni Jesus Christ, nagahiglo kanimo, gikan sa tanan mo nagkasalanan. And therefore, there is nothing wrong with God. Walay bigil diha nimo. Walay sayop diha nimo, atubangan sa Ginoo tumugay, atubangan sa Ginoo. Hallelujah. Hinglo ka, iya kang gilipyuhan, pinaagi sa iyahang dugo. Praise the Lord. This is the Colossians 1:12 mga kaigsunan. Now, you are qualified. You are qualified sa tanan ng mga blessings sa ginibri, giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in the kingdom of light. Itong iskutan ka na light. Gihimo ka na itong pasalamatan ng atong mamahan, ato sa langit, nga naghimo ka na itong qualified sa pag-share, sa pag-ambit, sa tanan ng mga panulundon, sa mga balaan, sa mga santos, diya sa gingharian sa kahayag. Doon si panulundon, sa mga balaan, blessings, you are qualified. Kung sa mga healing, you are qualified. Protection, you are qualified. Kwalipikado ka, walay bigil. Yan mo.
Walay sayop diha nimo nga mahimo kang disqualified sa tanan ng mga blessings kay hatag sa Dios dili imong kaugalingon. You are qualified. Hallelujah. Anytime kung gusto kang mo-claim kung unsay para nimo, God will give it to you because you are qualified and there is nothing wrong with you. Iya sa tubakan sa Ginoo. Medyo nakasulbong ba itong pagtuo? Hallelujah! Ha? O, napay baba. Walay baba! You can ask God's blessings. You are qualified. There is nothing wrong with you. Ikaduha mga kaigsunan, statement of truth. Hallelujah. Second is, the only reason that God answers our prayers today is the finished work of Jesus. Ako malikot. The only reason that God answers our prayers today is the finished work of Jesus. What then shall we say to these things? In Romans 8:31 to 32. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare His own Son, but delivered Him up for us all, how shall He not with Him also freely give us all things? Ang tanan nga pagtubag sa Ginoo sa imong mga pag-ampo, mga kaigsunan, hallelujah, ang rason niini is tungod lamang sa nahumanang nga buhat ni Ginoong Jesucristo. Diyos may ano sa nakalabay sa diha na siya namatay dito sa krus sa Kalbaryo. Abi na mga kaigsunan, daghan sa mga practices nato sa ato nga mga belief sa unang nga panahon, mga kaigsunan, nga mura o gusto nato na lubago nato ang kamot sa Diyos. Mga word nga sahay makapag-create o doubt sa sunod nato. Punta nga, sige problema nako, sige diferensya nako, sige kulang nako, sige akong buhaton. Aron akong mabuhat ang kapuputong sa Ginoo ng Ginoo mutubag sa ako ng mga pagkampo. Sahay na mga word nga madunggan mo basin biya brado kulang ra ka sa imong pagkampo. Aron nga tubagon sa Ginoo nga pagkampo kasi kulang ra lang imong prayer, kinahanglan ka og taas nga prayer. Then madunggan din nato kinahanglan nga siya sa kaadlaw magampo gid isa ka oras. Ito pa kanato diri nagampog sa ka oras nito sa Ginoo. Sahay makundin ka kung di ka magampog sa ka oras, di ba? Now sa una may dumduman ako nga magampo ko tagtunga sa adlaw. Nya wa man gyapon effect katawan ko sa kung kauban nga pastor. Siya nga dipindi na pastor, dili na makuha diha sa taas-taas nga pagampo, no? Dipindi na sa mong pagsalig sa Ginoo. Ito mo kung mapinabi sa kung kaugaling mo pagpaningkamot. Mutubag ang Ginoo sa kung mga paggampo. Usahay bingutan nga pasig, kulang biya ka puasa. Kulang kang fasting. Siguro bigyan ng giliw, hindi ako magbiya kay ikaon. Kasi nung kulang ka og puasa, wala ka tubaga sa Ginoo ka ng imong mapagampo, di ba? Now, mo ko magiyong dautan na magpuasa mga kaigsunan. Pero hindi na mo'y basihanan sa pagtubag sa Ginoo sa ato ng mga pagampo. Kasi kulang niya ka og pagbasa sa imong Bible. Hindi ko kumuingon nga dautan na magbasa sa Bible. Pero dili na mo'y basihanan. Nag-encourage ko mabasa ng Bible. Pero dili na mo'y basihanan mga kaigsunan ng Ginoo utubag sa imong mga pagampo. Now, nako'y nabasa ng libro sa una, Moving the Hand of God, kung saan mo pagpalihok sa kamot sa Dios. Then dunay mga requirements na ikutang dito. Na kung imo kunutong buhaton, ni kasagaran pagtulunan sa kanagitaw dito prosperity, kasi although we believe in prosperity, pero muna lang mga teaching, na kung imong buhaton, kadtong gi-require dito, kung imo itong mabuhat, din buliyok ang kamot sa Ginoo, aron mo panalangin nimo. Na ako'y amigo nga pastor, yang gihulaman ng libro. Ingon siya nga, hulaman ako na nga libro pastor. Dayon ako na siyang basahon, ako nga aplikan. Kung di ka niyo mo piktura sa kuha, ma-discourage yung kuha na. Yang hulaman ng libro.
Diyan ang gibuhat ang ingon sa libro. Wala epik, wala na mo at siya kaugalingon siya. Discourage ko, pastor, kaya di man mo tubo, di man mo epekto. Na usa ka kabaturan mga kaigsunan katulad kong gingon ka ganina, the only reason that God answers our prayers today is the finished work of Jesus. Dili ang imong trabaho, dili ang imong buhat. God will answer your prayer because of the Lord Jesus Christ and His death at the cross of Calvary. Dili sa imong kaugalingon nga pagpaningkamot. All you have to do is to trust. Pagsalit niya itong kamatay ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo na pinagi niya ito ang Diyos mutubag sa imong mga pangako. God is not a dictator to anybody. Ang Diyos mga kaigsunan dili utangan ni bisan kinsa. Usahay kung bubuhat ang mga kaigsunan, muna pa huwag atong obligahon ng Ginoo. We want to oblige God. Lord, obligado ka bubuhat ini because I am doing this. Ingon diya sa Romans 4:4, now to him who works, his wages are not credited as a gift but as an obligation. However, to the man who does not work but trusts God who justifies the wicked, his faith is credited as righteousness. Mutrabaho ka, ang imong una-una yung obligahon ng Ginoo, obligado ang Ginoo. Lord, sweldoy ko, kaya nagbuhat ko ini. Akong gihimo ning imong gi-require, you must give this to me. Siya yung muna na mga kaigsunan, but God is not a dictator to anybody. Wala siya yung utang na to. Kung mo-bless siya mga kaigsunan, dito mo kayo utangan siya, blessing na ni ka na to. Kung mo panalangin siya mga kaigsunan, tungod kay gusto niya mo panalangin mo, o ka na tungod o pinaagi lamang sa kamatay ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Dili ang atong sakripisyo, kung dili ang sakripisyo ni Ginoong Jesucristo mga kaigsunan ang gimayon sa Diyos. Not our sacrifice. Kung ako mag-ingon mga kaigsunan, dito mubuhat. Pero atong hinumduman mga kaigsunan, tanan ng mga blessings, dito na siya nagsubikan sa kamatay ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Hallelujah. Praise the Lord. Dili reason. The only reason that God answers our prayers today is the finished work of Jesus. Mura na yung rason mga kaigsunan. Ang nahumana na buhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Anytime you can access God. Anytime you can ask God for blessings because He will bless you because of that reason, the death of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Medyo nakasulbong ba ang atong pagtuong mga kaigsunan? Hallelujah. Praise the Lord. Ikatulong mga kaigsunan, napaisa ka illustration, wala na akong mahatag mga kaigsunan. Now, basahan ninyo diya sa Bible. Tanawan ninyo mga kaigsunan, wala mo'y makita ng mga Parisiyo na nakadawat o milagro sa Diyos. Na ba? Wala. Kasagalan nga nakadawat o mga milagro sa Ginoo mga kaigsunan, mga kaayuhan, tubag sa ilang mga pagampo, kadtong mga tao, mawala diyo'y kalibutan. Mahitungod ang mga requirements, mahitungod ang mga long prayers, mahitungod ang mga pagpanghatag, mahitungod ang mga pagpuasa. Buto'y mga tao makigsunan nga nakadawat, recipient sa milagro sa Ginoo. Diya sa mga Parisiyo na grabe kayo kung magampo, grabe kayo kung magpuasa, natungod silang gibuhat say mangundim na sila sa uban ng mga tao, katong Parisiyo o katong tax collector nagdungan sa pagampo. Ang tax collector namukpok lang siya ang dugan, nag-admit ka siya makasasala, gipasaylo sa Ginoo. Samtang kining usa ka Parisiyo mga kaigsunan, proud siya siyang kaugalingon, siya pasalamat ko hindi ko pareha sana. Nag-expect siya blessing gikan sa Ginoo, pero ang Ginoo wa mo padalangin niya. Nanuman ang iyahang itanaw, ang iyahang kaugalingon binuhatan, nagtuo siya, natungod siya binuhatan mag-ison, ang Ginoo mag-bless diya sa iyahang kaugalingon. Only the finished work of our Lord Jesus Christ. Moray, buktong rason makigsunan ng Ginoo mutubag sa ato ng mga pagkampo. Mutagbo sa ato ng mga pagpanginahon. Hallelujah. Ikatulong makigsunan. Sa tuyo na nga statement, there is nothing wrong with you. Di mo ngay maulaw, dili mo ngay mubati nga disqualified mo sa tanang blessing sa Ginoo.
kay walay bikil, walay sayop diha ninyo. Hallelujah. It is because of the blood of our Lord Jesus Christ. Dili ang atong binuhatan, ilagang bikil itong kinabuhi. Hallelujah. Ikaduha nga statement, the only reason that God answers our prayers today is the finished work of Jesus. Wala nang lain. Dili ang imong paningkamot, dili ang imong buhat, kundi kadtong nahuman ang buhat ni Ginoong Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Dili katulong mga kaigsunan. Another statement of truth. When you see Jesus in His grace, He sees you in your faith. Sa diha kay mo siyang tanawon si Jesus, diha sa grasya, iya po kang tanawon diha sa imuhang pagtuo. So kung mudol ka kang Jesus, dili pinaagi sa balaod, walay balaod kung dili tungod kay si Jesus, grasya maluluyon, din iya kang tanawon nga naa ka sa imuhang pagtuo. Sa ikanindot mga kaigsunan. Now, may numduman ako itong usa ka babae sa Bible na sulod sa 12 ka tuig. Gitalimugan siya. Now, katong nga klase sa balatian mo cancer na to. Ito kung dili na maayo ang kahintang sa mong babae. Niya, sunod sa buong mga katuigan, naurot na niya ang iyang kwarta o ginasto. Aron lang nga maayo siya, niya, wala gihapoy nahimo ang mga doktor, ang mga mananambal diya sa iyang kaugalingon. Pero one time mga kaigsunan, na kini nga event, makita siya mga kaigsunan diya sa Mark chapter 5, verse 24 to 34, kung basahin niya ang Biblia dito sa inyong balay. Ay panahon nga nakadugog siya kang Ginoong Jesucristo, may tungod kang Ginoong Jesucristo. Diniabot sa iyang pagtuo mga kaigsunan, this is faith. Niabot sa iyang pagtuo nga kung makahikap lang ko sa sit-sit, sa bistin ng tawana, ako maayo sa ko ang balatian. Una nga, kaliwa sa dagang duot sa mga katawan mga kaigsunan, pinihok pag-ayaw kini mo ang babae, hangtod nga nakaduol siya kang Ginoong Jesucristo. Kung sabihan nga nakaduol siya mga kaigsunan, iyang gihikap ang sit-sit sa bistin ni Ginoong Jesucristo o naayo siya diha-diha dayon. Grabe ito mga kaayuhan. Yung si Jesus kinsay kahikap na ko, nauna sa mga apostles, sub klases pangutanan ni. Si kinsay kahikap, kung may mga kinsay kahikap magkadagan sa tao, may bawal pa mga ni kinsay kahikap. Nga naman, tumugin nakasin si Jesus, nga dunay gahom, mura ba og irresistible para niya. Irresistible nga niyang gahom, mugawas di kanya aron maaplikan sa balatian sa katao. Tungod yan tumong pagtuo sa babae, kinsay kahikap na ko. So kadagan sa tao. Nung kinasense niya nga dunay power nga migawas niya mga kaigsunan. Tanaw niya mong babae, hingnan niya mong babae. Babae, ang imong pagtuo mo ay nakaayo. Kining maong babae mga kaigsunan, gatanaw ni kang Ginoong Jesucristo, not in the law, but in grace. Diha sa grasya. No? Iyang gitanaw si Jesus, dili sa balaod ka pamagi, kundi diha sa grasya. Nga naman sa unsang pamagi. Ako niyo makaigsunan sa balaod, dili pwede nga ang babae nga gidugo, mutapad, buhikap, sa usa ka lalaki. It is against the law. Supak na sa balaod. Nakay silutan na, palisan ka na. Kanong budol mo ka na ko nga you're considered as unclean. Dili ka hinglo, ugaw ka. Ilihikap ka dyan. Yung kabulog siya na pinsir ni siya, magtutudlo, hinangad sa mga tao. Pero may kalimutan ng babae na. Wa siya magtanaw ni Jesus, diha sa balaod. Wa siya kalimutan sa balaod. Ngunit nakanindog ka ba kay sunan? Kung dili diha sa balaod, ang iya lang gituhuan na kung makahikap siya sa sidsid, sa bistin ni Ginoong Jesucristo, sigurado na maayo siya, gikan sa iyang balatian. Maghikap niya makaigsunan, instant ang iyahang kayuhan. Nganuman, tungod kay iyang gitanaw si Jesus, dili sa balaod. Kung dili, diha sa grasya. Tanaw ka ni Jesus diha sa balaod, magkukumukong ka pagdoon, magsige ka gunauna nga,
Balaan ka ko. Dugay ka makasulod. Balaan ka ko. Wala ka ko'y nahimo nga mga kasaypanan. Wala kay bigilang akong kinabuhi. Dili ka sulbo ng imong pagtuo mga kaigsunan. Kung imo siyang tanawon diha sa grasya mga kaigsunan. Give Jesus His grace. That is gracious. That is compassionate. Hallelujah. Makadoon ka, makasulbong yung pagtuo pagsalit. Kung siya makapanalangin na kaniyang tulugay, makita kaniya diha sa mga pagtuo. Doon yung sa kasenturyon, sa high official sa unang panahon ng kaigsunan, biduol ni Jesus. Nagangyo siya na ang iyang sulugon ayuhon ni Ginoong Jesucristo. Ingon si Jesus, sige, magto ko. Ako na kong ayuhon ang iyong sulugon. Ingon tong senturyon, kapten siguro to sa unang panahon, kapten sa sundalo, general siguro na ikumpara sa ato ng panahon karon. Ingon siya na ayaw na lang ito. Diba? Just say the word. Dili ko takos nga ikaw mo pasilong ilalong sa ako nga ito. Grabe ang pag-espiritu kay Jesus. Siya isulti lang ang pulong. Ano nga akong binatunan? Maayo. Siya komentaryo ni Jesus nga ito kaniya. Ingon siya nga, diha sa katawan sa Israel, wala pa ko makakita o pagtuong masama ni ini. Hallelujah. Itawag ko ni Jesus o great faith. Dako nga pagtuo. Katong pagtuo sa senturyon. Gitawag ni Jesus o great faith. Dako nga pagtuo. Nang ano kang itong gitawag dako nga pagtuo. Ngano nga ang senturyon nakaabot yan itong mga punto nga doon na siya dako nga pagtuo nga ito kang Ginoong Jesucristo. Usahay, dokumenta mo, imunta nga ang senturyon mabot kibalo sa authority. Kabalo siya authority na siya authority. Yang sundalo kung moingon siya nga buhatan na. Buhato na siya sa iyang sundalo. So usahay mo na kasagaran nga rason. Nga nasa itong mata ko sa kagabalingon, kapalo siya authority. Kasi Jesus kung musubo ko sa kabutan, mahitabo gina siya because of His authority. Now, doon ay usa ka babae, itawag niya po niya great faith. Tanahon na ito kung siya authority ninyo. Usa ka Syrophoenician, usa ka Canaanite na babae. Ang problema niya, ang iyahang anak na babae giyawaan, o gusto niya na i-cast out ni Ginoong Jesucristo. Gingnan niya si Ginoong Jesucristo nga, tabangi ang akong anak. Nayawaan siya, nadimonyohan siya, i-cast out to. Siya ingon ni Jesus nga, dili pwede nga ang tinapay sa anak ipakaon sa ilo. Grabe ka sakit ka istorya. Ingon ni mo tao nga ilo. Lain ka na istorya. Pero ang puti pasabot ni Jesus ato, dili pwede nga ang pagkaon sa mga Hudiyo iadto sa mga Hintil, kasama ka na ito. O siya gibuyan nga pulong sa babae, siya tinuod na, kay bisan ang mga ilo, mukaon sa mumo, nagikan sa mga anak. Lingig si Jesus kato sa mga babae, ingon siya, pagkadako sa imuhang pagtuo. The same way, great faith. A man of authority, the centurion, well, this is just a plain housewife, wala yung authority. Pero ang ingon ni Jesus, nga pagkadako sa imuhang pagtuo. Dako gyapon og pagtuo, wala yung authority. Now, ano ka ni? Kung sa giday nakapadako silang pagtuo. What is the common denominator between these two? Kung sa man ang common denominator rin? Ha? Una-una ko na ito. Ano ka? Man of authority, gina ni Jesus nga great faith. Pero wala yung authority. Just a plain housewife. Gina ni Jesus nga great faith. So there is something nga nakapahimo nila nga binakong nilang pagtuo, and it is not the authority. Now, what is the common denominator? Kung saan mo rin yung duha ka tao? Walay pa ka tugod. Kung saan mo rin yung duha ka tao? No, magkaigsunan, the common denominator between these two mga kaigsunan, nga mo'y nakapahimo nila nga nakabaton sila o dako nga pagtuo ngadto kang Ginoong Jesucristo is kining duha puros mga Hintil. They were all Gentiles. They were not Jewish. Kay kung Jewish sila mga kaigsunan, puno sa balaod ang ilang utok. Pero kay mga Hintil sila, walay balaod ang ilang utok. Munang inguna na kanako ang ilang pagsulbong silang pagtuo ngadto kang
Ginoong Hesus Kristo. Because they look at Jesus in grace and not in the law. Ilang gitanaw si Ginoong Hesus Kristo, diha sa grasya, dili sa balaod. O sa diha, kung tanaw ka kang Ginoong Hesus Kristo, diha sa grasya, iya ka kang makita, diha sa mga pagpo. Hallelujah. Dili sa mga requirements, dili yung pagtuo na si Kristo, grasya mga kaigsunan. Tulo na to, ikaw pa, katapusan mga kaigsunan. It is the blood alone that save you. Kung balik ko ng mga puntos mo, huwag ko ni siya ni-record, there is nothing wrong with you. Walay sayop, walay bigilihan ninyo. Ikadua, the only reason that God answers our prayers today is the finished work of Jesus. Ikatulo, when you see Jesus in His grace, He sees you in your faith. Ikaw pat mga kaigsunan, it is the blood alone that save you. Ang dugo lamang ang nakapaluwas kanino. Sa mga kaigsunan, conscious na kita sa itong pagtuo. We are very conscious of our faith. Sige tagtanaw sa sunod na ito, yung tanga na, magyug ka po yung pagtuo. Siguro, manong walang mabuta ko, kinimang butang akong ipangayo tungkol kay, walang ko sa pagtuo. Conscious kita sa itong pagtuo, mga kaigsunan. Huwag nahitabo na ito, mga kaigsunan, na atong pagtuo, gibutang na hinong na ito sa atong pagtuo. Itawag siya, faith in your faith. Mituo ka sa imong pagtuo. Muna gilimaw. Nagtuo ka sa imong pagtuo. Muna gilimaw mga kaigsunan. Now, atong tanaw ng ang Exodus chapter 12 verse 13. Atong susiyon niya, atong siyang basahon. Okay, Exodus chapter 12 verse 13. Ingon din sa pulong sa Ginoo, the blood will be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. So, nagiskuti sa dugo. Dugo sa karnero, Passover lang, Passover sacrifice na naglarawan kang Ginoong Hesukristo, dugo ni Ginoong Hesukristo, i-aplikar, i-apulas, i-aplas diya sa ilahang balay. Niya ingon din na ang Dios ug sa diha nga akong makita ang dugo, walay mga kamatay, walay kadautan, walay distractions nga maabot diya sa inyo panimalay. Buti pasabot mga kaigsunan nga ang tanan nakadepende lamang sa dugo. Atong kaluwasan, ang tanan nga mga panalangin na atong madawat gikan sa Ginoo, atong dawaton gikan sa Ginoo, ang tanan nagadepende lamang sa dugo ni Ginoong Hesukristo, in the blood of our Lord Jesus Christ. Uy po tapos ka senaryo mga kaigsunan. Daw siguro itong panahon na kundag na sila. Sa diya nga, doon na announcement gikan kang Moses na doon na dako makamatay nga mahitabo sa nasog sa Egypto. Ug ang mga Israelites sa itong mga panahon, nagpuyo sila sa Goshen, ug ang Goshen is part sa Egypt. Puyaw ni, tungod kay ang tanan nga mga panganay nga mga anak sa tawag sa hayupan, mamatay. Ang hindi kining announcement, isa ba di mo kuro kini, nga kada balay na mga panganay. Kung sa ilang gili, panganay na siya daan. Tapos isang panganay pa niya, si Heidi, diba? So siguradong mawala to, mamatay to. Diba? Sa ako panganay ko, si Virgie panganay, si Bibing panganay. Mga matay militanan. Diba? Medyo kulpa na sila. Now, doon ay duha ka father and son. Kung ano siya, illustration na siya. May muntong anak na, tay, kining, nadungog naman tay, may tabo na bagindi. Nga, ang tanan ko ng mga panganay nga anak sa Ehipto, mamamatay. Tayo panganay na magkatay, patay ko. Ako po tayo panganay mo, patay ko ini. Pero tinghadlo ka tayo na eh. Kanya, inuntong amahan na, wala problema na.
walay problema tungod kay naghaplas na ko sa dugo, sa karnero, diya sa poste sa atong balay, ug nagtuo ko magkatong dugo, moto'y makaluwas na ko. So sigurado ko na, ayaw ka problema. Relax lang. Ayaw ka problema, relax lang. Wala yung problema. Kita mga matay, it is because of the blood. Yung mga anak, ay salamat di tay, di makapahulay pa. Pero na usa ka, Father Alsan, nakulang ko pagtuo, naguyang pa. Sa tay, ingon na ba si Moses nga, mga matay ang tanan nga panganay, mga matay tayo ni tayo. Yun ang amahan, anak, gituman na to ang paghaplas sa dugo, diya sa atong poste, ambot o workout pagkani. Ambot o workout pagkani. Pasin yun na. O, mamatay kita ini. Ini kabuti na mga panahon sa kamatay sa mga panganay na. Now sa inyong pagtuo, kinsa ka atong duha ang nabuhi pagkabot sa kamatay. Inyong dali! Kinsa ka? Sila tanan! The issue is not in their faith. The issue is in the blood. Naa sa dugo. Ingon na Ginoo, kung makita na po ang dugo, when that blood is applied, mga kaigsunan, then you are saved. When that blood is applied. Kung ayaw pagtuo, simong pagtuo, ang imong tuwan ng dugo lamang ni Ginoo ang Jesucristo. Ayaw susi. Ayaw tanaw nga huyang kag pagtuo. Just believe in the blood. The blood of our Lord Jesus Christ, the death of our Lord Jesus Christ. God will save you from the people. Yes, He will save you. Muna kung nakita mga kaigsunan, ang simple, kung saon nga tubo ang imong pagtuo. Everything is by grace. Hearing the gospel of grace increases our faith. Ang tanan naara sa grasya sa Ginoo. The hearing of faith is opposite to the work of the Lord. Great faith has no struggle. Ayaw pag-struggle. Ayaw pag-struggle. Just trust. Just trust in the blood of our Lord Jesus Christ. Manginaw po itong matimana ni mga kaigsunan. Every time, medyo mahuyang itong pagtuo, then say to yourself, there's nothing wrong with me. Walay sayop na ako. Walay sayop na ako. Walay pagtos na ako. Mamadisqualify ko sa blessing sa Ginoo. Ikaduha, the only reason that God answers my prayers today is the finished work of Jesus. Wala diha gikan nimo ang hinungdan nganong tubagon ka sa Ginoo sa mga pagmampo, kundi pinaagi lamang kang Ginoong Jesucristo. Ikatulo, when you see Jesus in His grace, He sees you in your faith. Sa diha maggrasya ng pagtanaw kang Ginoong Jesucristo dili balaod, iya kang gitanaw sa imong pagtuo. Ikatulo, kaupat mga kaigsunan, it is the blood alone that saved you. Ang dugo lamang mga kaigsunan. Ayaw pagtuo sa imong pagtuo, but believe in the blood of our Lord Jesus Christ. Ang maninaw ko nga kining mensahe mga kaigsunan, nakapasulong sa itong pagtuo. Ug nga walay nakundim sa matapusakan nato. Ang tanan makasulbong mga kaigsunan sa itong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, na tungod din nagtuota ng Ginoo, makapanalangin ka nato sa tanang Espiritu Santo. Magabuta. Salamat kay Diyos sa inyong mga pulong. Naglaon kami Ginoo, makinig ka na mo Diyos. Pagpahilo na, ihasa mo matapusan ang Ginoo. Nalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Salamat sa mensahe sa grasya. Salamat sa gospel of grace, Ginoo. Lord God, salamat sa tree of life, Lord God, na mong napatalikugan ka ron. We bless you, we lift up your holy name, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.